Gitawag man ni siya og the doubting Thomas or ang madudahon, ang nagduha-duha nga Tomas. Pero para nako, si Tomas nagpuyo sa kamatuoran. Ang unang kamatuoran nga naa niya maong nahigugma gid siya ni Hesus. Lingiyay mong tupad na nahigugma jud ka ni Hesus. Kay ang uban man gud nato kasagaran man gani tingali nahigugma ta sa ihatag ni Hesus, pero wa ta mahigugma niya mismo sa iyang ihatag. Mao bitaw to mga tao sigig sunod niya, siging sunod daghan kaayo, libuan ka mga tao, pero ang ilang gipangayo nga maayo sila sa ilang sakit, mapapahawa ang mga yawa, makakita silag milagro. Mo'y ilang gisunod-sunod ni Hesus, pero nga nahigugma sila ni Hesus mismo, wa. Muna'y kuwang kayo nila. Si Tomas, nahigugma ni Hesus. Ang naa siyang hunahuna nga si Hesus namatay. Naguol siya. Gani, wa siya katipon sa iyang mga kauban, basig-asigi pa siya tug hilak tingali. Tungod siyang kaguol. Yamoto nga pagpakita ni Hesus, wa siya didto. Pag ingon nila nga nabanhaw si Hesus, wa dayon siya malipay. Ngano man, naa pa man niya ang kaguol nga namatay si Hesus, o ang iyang bugtong makalipay niya nga iyang makita si Hesus nga buhi. Gilingian sa imong tupad, ing nangita ka nga mabuhi si Hesus. Nangita jud ka nga mabuhi si Hesus. Niya sa dihang nakita na niya nga si Hesus nabuhi, tinuod gyud ay iyag yung nahikap ang katong mga uwat. Di pa kay to uwat kay bag-o pa man ang samad ni Hesus diya sa iyang kamot o sa iyang kilid. Iya dayong giproklamar, Ginoo ko og Dios ko. Muna dinhi sa Santos nga misa, naigo na tas giingon ni Hesus, bulahan katong wa makakita apan mituo. Ang bayhon sa bino o sa pan nga atong konsagrahan dinhi sa misa, ang pagtuo nato mao'y nakapahimo anang lawas og dugo ni Kristo. Nya inigdawat nato ana moingon dayon tag amen. Mayon ta iniguli sa ato magsige na tag sangyaw ana. Kana bang inigdawat nimo ingon nimong amen imong gikaon, isangyaw dayon. Ug mao na nay ikaduha nga kamatuoran nga gipuy-an ni Tomas. Unsa man? Iya gyung pakamatyan ang pagsangyaw ni Hesus. Dili siya mahadlok, musangyaw tungod kay nahigugma siya ni Hesus. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing naandam na kang magpakamatay para sa imong kauban sa balay. Kana bang imong kauban sa balay, andam na nimong pakamatyan o imong patyon sa konsumisyon? Ambot, daghan-daghan magid mo dinhing murag mga bana og naong, kinsa mang banaha dinhi nga sugod karon, andam na gid mong magpakamatay para sa inyong asawa, ta sa kamot. At least na ay mga duha ka buok ni isa. Unya, kamong duha ka buok nga ni isa, congratulations, pero andam na ba mo nga di na gyud mo masuko sa inyong asawa gikan karon? Din agid mo magyaw-yaw bisan pa og yaw-yawan mo, ha? Bahala na mo diya. Masuko pagani mo, awa, bakakon mo. Bakakon. Permanente hagid ang gugma. Niya mas daghan man ron ang mga asawag naong dinhi. Kinsa man ninyong mga asawaha nga gikan gyud karon, magpakamatay na gyud mo para sa inyong bana, ta sa kamot. Wa gyud bisag usa
Kani mga asawa ba, kamo gitingali mo imo patay sa bana. No, arang-arang pang bana, ganyan, dunay duha. Asawa, wa gyud sa usa. Nagtuo dahil mo di na maklaro inyong mga naong. Tuo mo kung dalaga na inyong mga naong. Oh, klaro anang naong ninyo. Minyo mamugnaong. Na, in general, ang pangutana ka nato karon sama ni Tomas, sa dihang nakakita siya Ginoo, kita gasige na tagbalik-balik o kakita Ginoo, gikaon pag inatong Ginoo, andam na bakatang magpakamatay para sa Ginoo. Diri sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga gideklarar gyud sa sulat ni San Pablo nga niingon siya, busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta o sa bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Pasabot, kita dili naman kita mga Hudiyo, wa na kita kakita sa tinuod nga Kristo, gani sa nahitabo dito sa Jerusalem, pilar ka kabuk nato nakita sa maong lugar, kanang gitawag nilag Hulilan, pero kalig-on sa tong pagtuo dinhi. Hinaot unta nga dili lang ni pakita ba sa external, sama aning atong pista sa Santo Niño, Misa di Gallo, pista sa unsa pa na dihang birhen, mga birhen nga pista, Piña Francia, pista sa mga Fatima, Rigla, Birhes Guadalupe, porting daghana gid nato mag-celebrate ani. Pero pila ka kabuk ana ang nag-celebrate karon nga andam magpakamatay. Kana bang di gyud masuko ba magsige rag higugma? Nya ang usa gyud mga nindot kayong gipaabot sa Ginoo nato, kanang andam tang magpakamatay aron buhaton sundon ang kamatuoran. Kabantay mo nga naatay kabugat nga bation basta magpakaaron ingnon ta. Kabantay mo ana. Kamo mga asawa, bana, mga anak, kung mamakak na gani mo, kung sa may bation ninyo, bugat. Oh. Gilingay mong tupad, ing na, wa ka kapamakak rong buwana. Tulo pa man giron kaadlaw ang Hulyo. Aw pa man mohuman ang ikatulo kaadlaw. Karon lang buwana ba? Sugod atong Lunes, wa ka kapamakak. Oh, congratulations. Nya i-check ko no tong buwan sa Hunyo. Buwan sa Hunyo, wa ka kapamakak. Karon daghang kitang matan-aw sa social media, mga gisulti sa mga tao diha social media. Kasagaran gid diha galabi gyud ang bakak. Kana bang dili kay tinuod. No, kana dayang mga magpagwapa-gwapa diha, gi-craft naman lang ng ilang naong, di na magina mo itinuod nilang naong, di ba? Niya kana sa magsigig sulti diha nga labi na ng mga pautang nga mao kuno makasulbad sa imong problema na testingi musamot yo kadaghan imong problema naay daghan dia napadhay magsigi og display anang ilang mga lawas nindot sa don tanawon, pero imo ginang tanawog sige, patay ka diha, labi nagbana ka, impas ka. Anam sa mga laki display sa ilang lawas, tanaw sa mga babae. Sige, tanaw, patay jud ka diha. Tuo kag makalingaw na nimo. Apil ra ba sa kog tanaw na? Patay sang pare. Basta magpadata na diha. Kay daghan kay dihang dili tinuod ba? Unsa man kay kamatuoran? Ang kamatuoran mao gyud ang
makapawagtang sa atong gitawag og kabugat. Muna ingos Kristo ang kamatuoran, maghatag gid natog kagawasan. Mao na nga niingon si Kristo, kung dili mo mahisama sa gagmayng bata, dili gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Mo na ang bata nga gamay kana mga 2 years old, 3 years old, abot na gani mga 6 years old. Wa pa gina sila stress. Dili na sila mabugatan kay ngano man ila manggong ipakita dayon ang kamatuoran. Dili nila tagu-taguan ba di sila magpakaron ingnon. Mo bitaw din hikaron musulti jud kon news tinuod nga dako na kay tagbayron non sa atong kumbento. Nya wa patay ikabayad, hapit na ra ba na mahuman. Unsa man naluoy mo sa atong simbahan o wa? Tubag. Kusga. Sige, ako mong sultihan na pilay atong angay ikaluoy. Ang atong halin sa atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces, niabot nag 27,805 ka slots. Nya naapay 32,195 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 84 ka 16 slot challenge. Pilay bero no nato sa atong kumbinto, naapaaning 32,195 ka slots. Ma-imagine ninyo pila pay atong bayro nun, more or less lang na, di ginaingong mao gina itong bayro nun. So pasabot ang atong mga contractors ni buhat sila sa ilang gikomit nga ilang trabahoon aron mahuman ang maong project. Pero kita sa atong side nga kita mo'y tag-iya or kita mo'y nagdamgo na ato nang magamit, wala pa ta makasatisfy. Kay bawo ko nga naglisod ta karon. Pero pangutan ako ng imong kaugalingon, ikaw nga naminaw nako ron nga niya dinhi territorial o online parishioner. Tinuod ba gyud nga wa kay 500 pesos? Tinuod? Or naa? Kanang unsa di ka matuoran nimo karon ba? Naa kay 500 pesos o wa? Og naa gani, unsa may buhaton? Ipalit. Ayaw na pagsigig ingon nga para ni sa akong future, para ni sa akong palitonon, to pa ko'y dakong budgetanan, tigumon gini nako. Ayaw usa. Ngano man kay dili naman na tinuod nga makaabot pa kag future. Kadudahan man na. Wa may siguro ugma, wa na ka. Di ba? Ngano man dai lingi imong tupad ina siguro gid nga buhi pa ka next week ina. Ina siguro gyud ka nabuhi pa ka next week. Oh, sambot lang. Ako di lang jud ko maniguro ana kay daghan na kayong mga hitabo nga mukalit lang bisan ako nighigda nako. Kay ingon na jud ko posible na gyud ning dili makabangon. Karon sad moingon na gyud ko nga kani posible man gyud nga katapusan na lang ni akong misa. Bitaw. Kay bawo day kog unsay mahitabo rong mga alas 12 udto. Wa, kamo nahibaw day mo. Wa, naalam mo murag plano nga mo ni akong buhaton ika alas 12 ngadto sa hapon. Pero wa jud ka kahibaw nga mulinog di ay. Nya ni sugod na daing gubat, nya ni tira dayon ang China og daghan kay missile diha gid ni tugpas inyong tugkaran. Nya mo gyud pagpanilhig nimo. Pasti lang dako ang limalas ni mo noon ritso kag kamatay onya moingon pa gid ita nga kining akong 500 pesos karon ako lang gining tigumon kay para sa akong future kun para gani na imong pakita sa gugma nimo simbahan
ihatag gidayon. Mao na siya. So ang kamatuoran karon ako na itugan ninyo nga kana ganing naapay mga 32,195 pero dako-dako na sa taghalina 27,805. Ubay-ubay magitang sige sunod aning akong misa labi na dinis teritorial o ang kamatuoran nagtugan nga na kay 500 pesos karon ayaw na i-garantiya og lain pang mga future nga mga pangandoy ipalit dayon. Nya mo na gustos Ginoo. Ingon din Ginoo, ayaw na pag sigig paabot nga makakita pagyud ka sa nindot nga umaabot nga butang bulahan tong mituo bisan wa pa makakita. Unsa may tuuhan nato na kun do na tay ihatag sa Ginoo pinaagi sa iyang simbahan iya gid ang baslan og gatusan kapilo. Di gid na siya mamakak. Ug mausad na ang atong MMHD kaning Mother Mary's Healing and Deliverance para sa dito sa atong Kapilinya di Fatima na atetiwasonog bayad dito nga mga 6 million mo nang namaligya taog 6,000 ka slot sa MMHD tag 1,000 pesos per slot. Ang atong halin niabot na sad og 3,335 2,665 ka-slots na lang ang nahibilin. Nga, nasa ni siya 20 slot challenge, nga tag 20,000 per challenge, na nasa 15 ka 20 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Praise the Lord. Nga karon pangutan-on ta mo, unsa may kamatuoran ro nimo, ikaw naminaw nako. Ani akong misa, naa kay 1,000 o wa? Naawa. Awa mo tingog. La, bantay mo dahil Ginoo. Unyag naa kay 1,000, ayaw na pagsigig hunahuna lagi sa future. Kadili pa na tinuod ang future. Doubtful pa na nga moabot ka diha. Unsa may imong himuon. Akong hangyo, karon dayon, ihatag dayon ang imong suporta o pag alagad sa Ginoo pinaagi ang imong 1,000. So 1,500 duha na ka slots, usa ka SBF dag 500 pesos ug usa ka MMHD 1,000 pesos para ni Mama Mary. Anio na to pag-check ang atong kaugalingon. Sama sad pananglit kung mag-away mo sa imong asawa, unsa may kamatuoran, kinasal mo o dili? O kinasal, mubuwag ka niya o dili? Dili. Nya nganong magsige pamantag pangandoy anang divorce. Ayaw, puyi ang imong pagka-asawa. Ayaw na pagsigon ako naglain. Ang imong pagkabana puyi, tinuod bang ka? Unyag nagpuyo-puyo mo, niya nag-away mo, angayan ba mong mag-uli? Angayan? Isip ba na kunuhay kasawa? Dili, oy. Ayaw ipaglalaban ang dili kamatuoran. Mo na'y point diha. Ayaw, do not fight for what is lie. Unsay bakak. Ang atong panghingusgan mao ang kamatuoran. Muna gipakamatyan ni Santo Tomas ang kamatuoran mahitungod ni Kristo. Pakamati sad ang kamatuoran mahitungod sa imong pagkabana, mahitungod sa imong pagkaasawa, sa imong pagkainahan, pagkaamahan, o sa imong pagkaanak. Ako sad sa akong pagkapari. Ang inyo sang pagkaparisyoner, atong pakamatyan, ang atong pagkasumusunod ni Kristo. Pero wa ganita way kasal, ayaw pagkamati kunuhay ang imong pagkaasawa kay empty man na siya. Wa may kasal, pakasal usa sa simbahan. Kay dili pa na angayan nga imong antuson. Ingka naa may mga anak, Father, antusa ang imong pagkainahan ngadto sa imong mga anak.
Ayaw antusa ang imo kunuhang pagkaasawa ngadto sa imong bana nga puyo-puyo raman di ay mo. Antusa hinuon ang pagbiya niya. Antusa ang inyong pagbuwag usa kay dili pa man mo angayan magtipon. Nya magpakasal dayon kay nahigugma magyud ka mos usag-usa inig humagkasal diha pagpakamatay na mo aron dili na mabungkag ang maong union. Kana siya mo importante kaayo nga atong puy-an. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Ug unsay may maayong balita? Ang kamatuoran about ni Kristo.